Sa atong viral news mga kasama, literal nga quote-unquote culture shock tungod sa usa ka Tagumeño Nakurat sa Pletehan sa Davao City. Atong sa report ni Radyoman Kuwensi Habasa. Radyoman Kwens? Yes, Radyoman Makoy, culture shock. Matod pa sa usa ka Tagumeño ang Pletehan sa Davao City, human kini mipa-ambit online nga bag-o sa iyaha nga duna pay sukli ang 50 pesos kun ipamasahe kini. Subay sa posted video ni CJ Medellin nga daw mag-usa ka bulan na nga nagpuyo ning dakbayan. Naanad siya sa Tagum City nga kinahanglan and sakto ang regular fare nga ipamasahe ni ini. Kay daw kun buo nga kwarta ang itunol sa driver, dili na kini masinsilyuan. Nga mo to, dito nag-click sa ako na ano kailangan ko magpasinsilyo every time ko mugawas. Kaya wala pang gudalaw na realize na time. Tungod di ay katutagatagom pa ko. For example, na ako'y lakaw niya. Ang regular fare na is 20. Mubayad kang 50 pesos. Bayot. Ayaw na lang pagdahom, masinsilyuan ka. Pagbayad di mo, mag-arrange ka sa mong bagajot. Pagtanaw di mo sa motobangan, wala na ang driver. Bayot wala na yung motor. Gani maong kada pamasahe ni CJ sa jeep si Davao, ginapaning kamutan ini nga insaktong 17 pesos ang itunol sa driver. Gumikan naanad na kini sa dili maayong kasinatian sa mga driver sa Tagum City. Gumikan sab sa nag-viral na ini nga video, daghang Tagumeños ang miuyon kang CJ. Duna sab mga Davaoeños ang mi-comment diin daw dili kayud makasulay og abusar ang mga driver sa Davao. Tungod isog ang mga senior citizen nga maningil kun ugaling makulang ang kambyo. Mao ikaw kasama, unsa nga first time experience nimo sa Davao ang dili nimo hangtod karon malimtan? Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Kini si Radyoman Kuwensi Habasa. Tatak RMN.